Nakasulay na ba mong pamayabas nga sa kalibunan? Unya nagdala og asin para tusluan? Ani nga video inyong masaksihan. Manong wala pa mo kasulay, aw panulay mo. Lamig siya. Naglaway na ba ka? Unya na. Kay daghan pang bayabas na nawag sa kuha. Kanong karon? Yo. Nawara? Daghan jud ba? Mao jud ni nakalami aning bukid ba kay libre jud ang mga pagkaon. Basta kaguhan lang ka manguha. Unya magbantay-bantay lang mo ka silingan. Adi man po ka makaingon nga silingan kay tara man ni silibon no may tagiyani. Mao pa ni first entrada nato kay itong unahan manguha pa ta. Kay gamay ra man niya itong nakuha oh. Sus, pagkalami na lang jud. Murag ari jud pa man niya itong nakuha, murag mumove sa jud datong unahan kay murag batin-batin pa jud itong pagniagi ng adto. Basig karon mga hinog na siguro to. May lagwat ta maunhi atong silingan ba? Atong i-check ID ara. Kani may bayabas. Mo jud na hinungdan nga wa ko kato gabi ba? Murag gaparamdam jud ng mga bayabasa ba? Magpaari, magpakuha na siguro ni sila. Susog hibaw-anay pangani day kadaghan ning bayabas diri, may pagidala na kung sa kubag didto ah. Ano Sudan tayo. Ikaw. Nindot mag-view diri. Unya, lami kay hangin lingkuran sa nato karijot. May numdum jud ko ni sa una ba? Maura jud ni absina na mo manguhag bayabas. Kay palidan lagi papel. Kay wa jud kapalit og papel sa una. Kamo ingana ba po mo sa una? Mayabas para lidan og papel. Nya tagpila pud ka bayabas si alili sa usa ka papel. Daghan jud klase nga bayabas diri, nay gagmay, nay dagko. Napod tong Amerikano bitaw pero di ko ganahan adto. Ganahan ko ning native. Tamis nya kaning ilaw-hilaw pa lami jud siya, crispy. Daghan na jud kayong bayabas na puno na ang sudlanan. Nya i-apil pa nila tog suding bulsa makahubo na ko ani. Oh, daghan jud kayo diri. Ug kamo gihidlaw mo bayabas. Ali mo dire. Daghan gyud dire oh. Unya kay daghan man jud niya itong nakuha. Nawara oh, daghan na kayo. Pauli na ta. Mao na diha. Tips dahil sa panguha og bayabas no. Ayaw sigangad pagtan-aw pud sa dalan basin nay makasapit gyud diha. Sabi pa napay banakon. Daghan jud kayong bayabas. Di na maato. Ngita taglandong kay ito ning kanon. Sluwag asin. Nya kay nakalabay pag usili diri nanguha lang pag ko para iparis na niya tong asin ba para lami kay wang mukbang unya asa man ta mangitag pisto diri diri ani lami kay pisto ani tamisa Mara siya bayabas. Ang sana, huwag na baniod. Siyempre na ah. Nya dagdag rum po ng ud para makuan ba? Kuan sa flavor, ma-enhance. Enhance. Lami dito mga kabangaan. Mga kabangaan ng isda, biyabas. Ang plan ba lang sili. Nga na kaya. Daghan pa kayo adto. Hindi naman ataw, daghan kayo. Atong butangag sili. Na. Tapos kaning kabangaan nga biyabas kanyo. Iso. Siya. Lami dyan. Bisa mo itong kalami, nangag asin nga anghang.
Grabe. Kaon ka? Di ka? Labog ko na eh. Nya diri ra ta kutob mga yo. Salamat sa pagtan-aw. Kita lang ta po next adventure. Salamat.